Pilis dali. Free vaccine ba? Pati ni mo agi no? Free vaccine. Abot ang tayo. Abot na din, mawala sa ako. Nilagay ako paabot. Si Bobo si Meli paabot. Oo. Game. Kini. Dura, free ride. Basa mo, sir. Free ride, di mo? Libre di para O, basahin niyo. Kabaw ka mo basa. Kimo. Free vaccine. Okay. Sakay na ni. Okay, tuloy yun. Dali sakay na. Asa sakay? Dali sir. Ay sir. Sunod. Sige. Okay na mo dia. Okay na, sir. Okay na. Hoy. Yan. Start. Start. Pwede sa gamay, cake mo dagan namin. Asa no para vaksin? Asa no para vaksin? Hapit na sila. Isog sir, isog kamera para isa niya. Abot na, okay na. Okay na. Okay, naraman na sa tungod man. Ha? Huwag pa talagdagan. Mga abot na yun. Happy na ako. Mabaksin mo. Sa kayo din, abot na yun. Huwag pa talagdagan ko to. Wala. Wala baksin. Ay, salamat mga vaccine. Nasag ko. Free vaccine eh. Sa main. Nagsabay na ako sa sabay. Ikaw mo na yung nurse. Pakikasan ni nurse. Ayaw ng vaccine be. Nurse, mga kabataan na ba? Vaccine dili ni Kuyaw? Dili naman, nakamit sa likod na siya. Vaccine, sa likod na mo vaccine na. Vaccine. Bago na, ikan ni Jack. Ano na ikan? Legit na, nurse? Legit na. Ika na sa Planet Mars? Saudi Arabia. Ano yung Planet Mars dahil? Di na, China ba? Dili. Rabo man. Korean back. Korean back? Ah, nindot na. Kani, mula sa Koreano. Kasi una. Ikaw na, sir. Okay, sa'yo na niya. Dali kasi Korean back. Dili. Una ka. Di ikaw. Driver. Taga sa ka daw. Taga sa ilaha. Ilaha. Kanang. Okay rin mo, vaksinan ka. Okay rin mo, vaksinan ka. Kayo? Naraban din siya ka ng certificate ha? Sa may certificate. May love na yung mga palalab. Sige daw. Sige ka na? Matry ka. Ngayon Sige, ha. tari. Okay, nang hinay-hinay lang ka kay sakit mo rin paak sa buhaya. Ako sa isprihan kay. Baliwaran ako ng sakit. Ako naman. Sana sige. Pero hindi ako sakitan. Sige Isprihan ako ha. Oh, saan ni? Yes, spray na. So, ibaksinan na ka. Okay, hinay na. 1, 2, Ay, iti! Ipanin mo. Sige. 1, 2, 3, go. Okay! Isa ko hinayog bulot ha. Isa. Oh, sige. Oh. Sige na lang. Oh, basta ang side effect ka na ha. Main love ni mo ang imong crush. Tatpay ka na ako dito. Ito. Next. Salamat yan. Mo na to. Pwede din ako mabalik. Okay, Ram. Vaccine dito. Minutes pa mati ay kanang kampit ni kanya. First dose pa man na. First dose. Ito sa una. Asad, free vaccine. Nagasa mo ka sir. Taga Planet Jupiter. Victor. Ikaw ba ilin? Hindi. Ay gini. Kani wala na nagpaak sa kanang Ay, dahil DVD na sir. Doon natin gugos ko eh. ano na. Nagkugulag ko Sige, mura nagpaak sa kanang kuan ha. Kanang sa crocodile. Buhaya man to ganyan na. Crocodile na. Ako naman na sir. Oh, sige mo rin na. Ako sa na. Mara ni, ang side effect ani Asa sir? Asa sir Diping? matarong. Asa matarong sir? Tabon. Tarong yung otok. Tarong yung mga otok. Gaya. Ang side effect ani ako sa Asa sir? Asa sir Diping sir? matarong. Matarong ang. Imutok. Tarong 1, 2, 3 go. Ayan ako to ha. Sige na. Sige. Side effect ka na, timan eh. Sige, game. Sir. Oh. Okay na. Nindot eh. Tigoy. Yung sa may mga Pamati ko mo. Oh, dali. Ha? Ano? Oh, dali lagi. Oh, vaccine man sa. Oh, vaccine. Luyog. Sisi, vaccine ko. Next. Vaccine.
Taga sa mga amigo. Sa Planet Venus. Yawa. Baby, likod. Kira ni? Kira sa... Kibaw na ka si CDP ka ni. Ang CDP ka ni, kanang maka MVP ka bilmin ni Gatot ha. Oo, ganito to. Sige. Okay, ako na ya. Sprayan ako. Kini ma, i-clear ta ni. Oh. Ah! Gay! Okay na nagkuha. Okay, ang CDP ka na ha. MVP ka sa email Gatot. Tingin mo si Sayo to. Okay na. Kasi malapay. Muna ipik nga. Sa vaccine? Oo, vaccine. Ay sir, taway na. Sure ka mo, pa-vaccine ka? Oh, pwede. Pwede. Ka mong duha o si Kalosa? Pwede na ako manghod. Dira yaw. Dire. Ayo. Pwede na. Dire. Okay. Sir, kasa mo ka sir? Driver ko sir, driver mo ko to. Driver, ikaw mo driver. Sa private ba, oh? Private, sige. Nya. Sige ba ko si CDP ka ni? Wala ba sir? Ari. Samot ka kagwapo. Ha? Uso ka gwapo, kira? Gapo ko samot. Okay na. Sige, likod lang. Likod lang ka? Oh. Ayaw. Ano tumangan di? Para ko maka. Ah, sige, Para sige. sure mo gapo ko. Kaya ako sira. Oh. 1, 2, 3, go! Okay na, sa na ako sa CDP ka. Okay na sir. Okay na. Salamat. Gwapo na yung sir. Salamat sir. Salamat. Mas okay na. Hindi ka. Kaya naman, naiyak mo na ako. Asa mo lang? Ah, Gwapo ng CDP. Gwapo bitaw. Jim Street na kayo. CDP ko. Pero, iba sa kamay. Wala mo gabalik. Magabantay gyud. Familiar ko ato. Familiar ko ato sa ganito. Ito nag-hiring ko na ba? Kapos ya? Report na ng interview na to. Adonis Gibar ba? Sige, susunod na to deh. Grato niya or yang kaluha. Ano pero? Kasi Gibar na sa ito yung vaksin. Hindi na ito yung ipik. nga. Pero, okay rin, pamati ninyo. Kira sa noon. Kira mo lang ka taon ni. Tramasad. Pala yung video nagpa-vaccine. Sila kibaw si CDP ka to. Puro sila magtalikod na pero may likod. Kasi ligaw sila kailang ang kinsa ko. Patong bayot. Sige na. Pabili sa ipik sa? Wala lang ta. Ay, so mga ano. Wala ta. Ya, itong ka na eh. Itong nasa yung tangayan mo kayo. Sakay ko. Jig. Ay, sakay ko. Saya saka. Sakay ko. Ay, kasamok pa ni mo. Mo ni fix this vaccine dai. Sama ni. Nag-ipig sa... Vaccine mo, nasa eh. Wala kayo minaw. Kami. Ano? Mga scientific. Mga bawang sa scientific. Katuloy na bin. Vaksin na yan. Pingap. Kasi gamitan ako sa luyo. Vaksin mo ito. Mo ito vaksin. Magsitan ako sa luyo ba? Sama na abot na. Kasi lang. 2,000 years later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko.
Ano